Exodo 28. Ipatawag si Aaron og ang iyang mga anak nga si Nadab, si Abiho, si Eleazar, og si Itamar, og ilain sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Unya, pagpatahig sagradong bisti alang sa imong igsuon nga si Aaron aron paghatag kaniyag dignidad og katahom. Sugua ang tanang hanas nga mananahi nga gihatagan kog abilidad sa pagpanahi nga tahian nilag bisti si Aaron nga iyang ikasulob sa dihang ididikar na siya ingon nga akong pari. Mao kini ang bisti nga ilang himuon: tabon sa dughan, epod, sotana, kamisa dentro nga binordahan, hurong ug bakos. Kinahanglan magtahi silag sagradong bisti alang kang Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki aron mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari. Kinahanglan nga ang panapton nga ilang gamiton may bulawan kauban sa asul, tapol ug pula nga dilana ug pino nga lino. Kinahanglan magtahi silag epod nga may bulawan kauban sa asul, tapul ug pula nga dilana ug pinong lino nga binordahan. Kinahanglan nga butangan kining duha ka kawit sa abaga nga ipakabit sa duha ka kilid aron magdugtong niini. Ang bakos nga maayong pagkahabol nga gipakabit sa kapa kinahanglan nga unay niini ug sama usab nga pagkahimo nga may bulawan kauban sa asul, tapul ug pula nga dilana ug pino nga lino. Unya pagkuhag duha ka bato nga kornalina ug kuliti kini sa mga ngalan sa mga anak ni Jacob. Unom ka ngalan ang kuliton sa matag bato ug sunod-sunura kini pagkulit gikan sa kamagulangan ngadto sa kamanghuran. Sama sa hanas nga tighimo ug alahas ug magkukulit og silyo, ikulit sa duha ka mahalong bato ang mga ngalan sa mga anak ni Jacob ug ipatapot kini sa inggaste nga bulawan. Ibutang kini diha sa abaga sa epod ingon nga handumanan sa mga anak ni Jacob. Daladalaon ni Aaron diha sa iyang abaga ang mga ngalan aron dili sila hikalimtan sa Ginoo. Paghimo usab og duha ka inggaste nga bulawan ug duha ka kadena nga lunsang bulawan nga gilubid sama sa pisi ug ipakabit kini sa inggaste nga bulawan. Paghimog tabon sa dughan nga gamiton alang sa pagtino sa kabubot-on sa Dios, ayuha kini pagborda sama sa kapa. Himuha kini gikan sa panapton nga dalag, asul, tapol ug pula nga dilana ug pino nga lino. Himuha kining kwadrado ug pilag doble. 22 ka sentimetros ang gitas-on og 22 ka sentimetros usab ang gilapdon. Ipatapot niini ang upat ka laray sa mga mahalong bato. Sa unang laray, sardeo, topasyo ug karbongko. Sa ikaduhang laray, esmeralda, safiro ug diamante. Sa ikatulong laray, jacinto, agata ug amatista. Ug sa ikaapat nga laray, berilo, cornalina ug haspe. Ipatapot ang mga bato sa inggaste nga bulawan. Kinahanglan nga ang ibutang 12 ka mahalong bato nga kinulitan sa mga ngalan sa mga anak ni Jacob. Kulitan kini sama sa mga silyo. Ang matag usa niini may ngalan sa usa ka 12 ka banay. Paghimo usab ug kadena nga lunsang bulawan nga linubid alang sa tabon sa dughan.
Paghimo usab og duha ka gagmayng argolya nga bulawan og ipakabit kini sa itaas nga eskina sa tabon sa dughan. Ihigot ang duha ka pisi nga bulawan ngadto sa duha ka gagmayng argolya. Ihigot ang duha ka tumoy sa pisi ngadto sa duha ka enggaste og ipakabit kini diha sa atubangan sa higot sa abaga sa epod. Unya, paghimog duha ka argolyang bulawan og ipakabit kini sa ubos nga eskina sa tabon sa dughan sa sulod nga sidsid sa epod. Paghimo og lain nga duha ka argolyang bulawan ug ipakabit kini diha sa atubangan ubos sa duha ka kabiba sa epod. Diha gayod sa sinumpayng ibabaw sa bakos nga maayong pagkahabol. Pahigti kanila ang mga argolya nga anaa sa tabon sa dughan ngadto sa mga argolya sa epod. Pinaagi sa asul nga pisi aron mahimutang pag-ayo ang tabon sa dughan ibabaw sa bakos ug dili kini matangtang. Kung mosulod si Aaron sa dapit nga balaan, kinahanglan isulob niya ang tabon sa dughan sa paghukom nga may mga ngalan sa mga anak ni Jacob aron nga hinumduman sila kanunay sa Ginoo. Ibutang diha sa tabon sa dughan sa paghukom ang sagradong lipahan nga ginganlag Urim ug Tumim. Aron nga anaa kini sa dughan ni Aaron, nig-adto niya sa atubangan sa Ginoo. Kung anaa na siya sa atubangan sa Ginoo, dadon niya kanunay diha sa iyang dughan ang kahimanan sa paghukom sa katawhan sa Israel. Pagtahig sutana nga sapawan sa epod, himua kini sa asul nga dilana, ribitihig hinabol ang liab niini aron dili kini magisi. Libot sa sidsid sa sutana, bordahi og mga prutas nga granada nga hinimos sa asul, tapol og pula nga dilana. Bitay usab ang maong sidsid og mga kampanilyang bulawan nga salot sa mga granada. Kinahanglan nga mao kini ang isulob ni Aaron, inig-alagad niya ingon nga pari. Inigsulod niya sa dapit nga balaan sa atubangan sa Ginoo ug inigawas niya madungog ang tinagingting sa mga kampanilya ug dili siya mamatay. Paghimog adorno nga lunsayng bulawan ug ikulit kining mga pulonga. Gihalad ngadto kang Yahweh. Ihigot kini sa atubangan bahin sa purong pinaagi sa asul nga pisi. Ibutang kini sa agtang ni Aaron aron dawaton ko ang mga halad sa mga Israelita bisan pag masayop sila sa ilang paghalad niini kanako. Paghabol og kami sa dentro nga pinonglino alang kang Aaron o paghimog purong nga pinonglino og usa ka bakos nga binordahan. Paghimo usab og mga bisti og mga bakos og mga kalo alang sa mga anak ni Aaron aron paghatag og dignidad og katahom kanila. Ipasulod kining maong mga bisti sa imong igsuon nga si Aaron og sa iyang mga anak nga lalaki. Unya dihugi ordinahi ug ihalad sila aron mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari. Himui silag mga karsonsilyo nga lino aron dili makita ang ilang pagkahubo. Kinahanglan isulob kini nila inigsulod nila sa balaan nga dapit ug inigduol nila sa halaran aron sa ilang pag-alagad ingon nga mga pari. Dili makita ang ilang pagkahubo o dili sila mamatay. Usa kini ka permanente nga tulumanon alang kang Aaron o sa iyang kaliwatan.